Hi guys, maayong hapon. Karon guys magluto ko og among sudan og panihapon. Mao ni siya guys, ang among isagol kaning bibi kinhason ni sa suba. Ang pangalan ani bibi. Inya sagulan namo og sikwa, tangkong, alubati og kamunggay. Inya mao ni akong panakot, bombay, ahos og luya niya. Parisa na mo og magprito mi og bulad. So guys, magluto na ko karon. Bye. Sugod na ko gluto guys. Atong isahon na ang atong kanako. Walandag man. Habi na bibinak be. Dali lang. Dali be. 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 Bibi nga ano bibi. Kami assistant. Stick to know. Si Dodong Juice. Thank you. Hi, be. Hi vlog. Mao ni siya be. Mao ni kinason sa suba. Bibi pangalan ano niya. Sarap to. Hi Marlene. Nami kinason. Ini na po ba? Kami nga anak ma. Anak-anak. Ato na siyang tangan og sabaw ba. Amo na kanok sabaw guys. Ato na niya. Kaganahan ang sabaw-sabaw. Ito sa pabukawon ni isa ilunod ang atong mga sikwa o dahon, mga dahon-dahon. Ano na siya guys, nag-ukap na oh. Kuha si Joshua. Binak be, oh, kani si Joshua mo ni akong assistant sa ang loto. Ato na lang ning ilunod ning among sikwa. Kang kaayo oh. Anak, kailangan ang gupsin. Yes, 9 times sabi na yun. Oh, nangukap na ka mo mga pinhason. Diba? Original ang dahon. Gusto na. Be, og alubate. Awa na nakadima. Ay, tamat. Bantay na may sugo ha. Ay, no. So, sarap ng among gulay biyag guys. Halit ko kayo ganila. Hindi lang sa kanya kay kanila ko lang kalbati ko sa akin. Kalbati ko lang. Ang cellphone ho. Saktan na. Ayaw na hugta ba? Insa na po nilikaw na. Guys, kaon na ta kay naluto ng ahong niluto nga sudan. Mao ni ang akong tinuwa nga bibi kinason sa suba. Mao ni siya guys oh, ang iyang unod oh. Kagmay lang. Pero lami siya og sabaw kay tamis. Ha? Kagmay siya kayo guys. Pero tamis siya kan. Mao ni oh, sagulan ako og nay siya unod kagmay. Ha, mao ni yung mga unod og gagmay. Tamis ni siya og sabaw. Kinhason ni sa suba guys. Ya. May buwad mi among ipares sa among hutan. Hutan nga wit kinhason. May sawan mi batangan namog atsal. Kanon. Atsal batangan namog og sili. O karon guys, kain na tayo. Manihapon na ta guys. Og di apoy akong kauban nga si Joshua. Di jud ni siya mubuwag na ko magluto ko na siya. Mao ni akong sugo-sugoon nga magkuha na kay active ni biyag. So guys, kain na tayo. Kaya na.
See you next vlog. Bye. Ha? Bye.